Gikanselar sa usa ka universidad ang gipangayo unta nilang aumento sa tuition ug mipatuman usab sila og hospital fee increase freeze ug mamahimong idata-data ang pagbayad isip pagpakabana sa mga tawo nga naapektuhan sa krisis karon. Ani ang report ni Alan Domingo. Usa sa grabing naapektuhan sa mega fuel price hikes ang hospital services tungod kay nagsalig sa transportasyon ang halos tanan lang gikinahanglan sa pagpadagan sa tambalanan nga gikabalak-an gani sa uban nga hinungdan unya sa pagsaka sa balayranan sa ospital. Kini usa ka simulation ang ilahang gihimo sa usa ka inahan nga nanganak. Usa lang sa serbisyong ilahang gitanyag dinhi sa nasong tambalanan ug mas good news sanglit ni patuman sila og hospital free increase freeze o walay aumento kay ilahang ipatuman ngadto sa ilahang mga pasyente. Gimanduan sa tag-iya mismo ang mga administrador sa duha ka mga tambalanan nga dili mo patuman og aumento aron makatabang sa mga tawo nagkalisod karong panahona gumikan sa krisis. Ang kadtong maglisod sa pagbayad mamahimong data-datahan lang ang pagbayad. I'm instructing them, do not increase the hospital fee. Continue with the hospital fee. Not only that, if the bill is big, installment payment. The freeze of increase is for everybody. It's not specific for employees and students. So the price will remain as is. Samtang mipatuman usab sila og tuition fee freeze, diin gikanselar nila ang nahaunan nilang application sa CHED sa pagpaminto sa tuition. Kadtong tuition sa mga naka-enroll na nga mga tinun-an magpabilin na kini hangtod sila makagraduate sa ilang kurso. Nakita nila nga magpabilin og magpadayon ang pagtungha sa mga tinun-an kung dili mo mahal ang tuition kaysa mopatuman sila og aumento nga mao na hinuoy hinungdan nga mawad-an sila og mga estudyante. I have always believed that education is the life greatest equalizer. I do not know who said that, but I believe in that. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.